Diretso! Diretso ba? Diretso! Ay, ibutan ko na dito paper plate. Sabi mo ni vlog mapas mo pang di. Udah na. Paper plate. Happy birthday no. Uy, wag mo na happy birthday. Happy birthday to you. Sa manaan. Dapat kay naon ni Mas. Dara guys, maragbot taguan birthday, happy 65th birthday, Papa Dundoy. Ano si Kuan? Mag-greet ka? Wag gani mo nag-greet na itong To, nag-birthday. ano man na to? Ano mo gud to? Bro, lakaw mo gud ni. Ano ba? Katuloy naglabay. Ano man si Kuan? Oo mo gani. Sige na diya Maring, ay pagsay sa bahay Maring. Kasi Inarmi na karon. oh magani. Lo sa ning dako bilang. Ay, dako bilang kagani na ra di pa ka. Wala video? Wala kay ka. Bro, ngano mo ka nag-video Joy? Kanina ra ka nag-abot ini, wa ka nag-video. Uy, kasi kanina. Katong pag-chat ako mo pa. Sila ubod ako sa... Ay, kaya nga nagkapang-eyeliner, binawa. Uy, dalaga ba yan sa dikir sa... Siya pa nalong dalaga plan. Ate! Pangitain eh. Ha? Pangitain. Ay singkat ta karon. Ha? Oh, dia na oh. Uy, hap na ko dia. Dele, mo na dili. Wala? Di ara guys oh, lami. Uy, ginuko. Ayun, nami. Hindi ba na nag-copyright sa Naro. YouTube, te? Ang sama. Ang kanang rumi? Di man nga ro copyright man. Wala kami mukhaon. Uy, wala na nga sakit niya manok diri. Wala ka sakit man ang tao dili mo nang sakit. Abadan. Huy. Ha? Ipana na sila dani kay para magkaon. Matay ka ng yun. Try. Nagdaot lagi. Ah, muna diha kanang ko ang ihaw tawarin, di man kag ihaw. Tawa di. Sakit pa di ay. Kinay. Uy, nasakit. Maski baboy. Ayaw unya na sisili. Sige na. Kung wala ka pa ni hapon. Ay, natural. Okay naman guna. Okay naman kay okasyon na birthday man na may okasyon. Imo una ako sunod. Ah, imo. Imo na palikuan ka na. Ah, sige. Tanawin mo na ko. Apat na video na yun. Sige na. Utro po rin si ate. Ayaw po bunso na yung tagay puti. Okay naman good. Dala yung birthday yo. Lahi man ang... Ako birthday. Hindi na, may guys. Sa mga onta guys. Idol. May mga kaon na. Ay, na? Kablihan na ra ba? Sisil. Pairan ako ng tubig. Hi! Dalaga na mo pari. Pagita ay Paris. Oo. Kani siya. Oh, kani sila tulong. Kani sila tulong. Tinod. Ha? Oh, kani sila tulong. Ay upat di ay. Apil ko. Uy, si Wonder. Si Mario. Uy, nara yung birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ulang, mantahan naman eh, boy. Maulang. Kaunta guys. Sagaan ko niya, mga dapat ka. Dili. Imo na ipanhatag sa kuwatan ako na ako nga puno ni ako apaya. Kaon na siya. Kaunta guys. Bata sa kuwan, magalin. Kinamot na niya. Pumunta ko ka ng gilakaw pa rin. Ah, manis lagi kan di ay. Duway sa ila, gikaliguan pa niya, nag-uban niya ko sa anak ng GR. Gisakot niya ko gid ah. Ito na dito, hatod naman ka, adi sa siya. Na kayo si tata, kayo liguan man ang ako di palagi gisakot, di ko pag-ugnit na ko. Basta pag-chat ako ni Mutay mo, pa pagsakay na mo dagto. Taga ubin? Na, lisod mo na. Lami ang kuan kani ao. Lami.
ano kung hindi na naibali siguro. Lagi ahak na, wa na. Tagay ta guys. Pero dili ta pala biha kay mag-drive ta ba sa motor. Anong bawal? Di na iba. Dira on. Tabangin dani on. Update sa Tanduay, hapit na mahurot. Diara si Madam. Diya pa isa ka Madam. Hi! Diara, tagog na. Okay ra nga na mo gay ngisi pa man. Tagay! Hapit na. Kani wa pa di ni matarog. Huwag pa digha kay ngani ha pa ni matarog. Tara, hapit na. Damay-damay na talaga. Damay-damay na ni tanan. Damay-damay na to. Nga di ka balakan kay Diara. Naganda mo. Dito guys, kuan lang, kanang chill lang. Di lang kita palabi. Ganyan ang buhay. Basan ba yan? Mag-dive tas kanal lang. Yati nga dahil sa kanal. Pag singgit ang gudor, agay! Taray! Taroy na ito! Ala, wala, nag-recruit na siya naman rito. Dahil kay Lucky guys. Agay, agay, agay guys! Agay kay Lucky, wey mo. Dagko kay Glawas. Yata yung abitor ka nag-abot yung hindi ko magtagay. Dugay, magugay ka nag-reply. Kay baho ka nga. Gusto ka padagan eh. Kinsa mo na tagya? Yan sa dadang. O kang madam. Daw yari lang. Sunod. Naku lang sa tagay sana. Pero panguban man mo nga, di man di mo kabalo. Adi ka mo nag-jamming. Araw lang sa... Ala, nanain ang ulo. Ay, kabay mas lang nag-drive da. Hindi daan na mo doon? Oo. Ay, gina sa ligid ni. Kabang nagkuhan. Kabang ka na huyang. Huyang. Silang lang og si Inday. Magkuan. Nagkita lang dayon. Lang, May gusto ka na lang. Lang. Hoy. Ay, ba? Ikaw mag-drive sa motor ha. Okay na lagi na ah. Okay ba daw kay mura ka kuan gabi para ba sa pinuma. Dato, ikaw mag-drive dato sa motor ni Iba. Si Iba mag-drive dato sa motor sa ako, ha? Ha? Okay ra da? Okay ra? Busy ra mga natin. Saan ka mabisi ba ta? Pero kita magbisi ba ta? Ha? Magbisi sa oras na. Unsa man ang Ngano vlog? Dahil mga busy biya kay ka sa atin. Di dali na dati. Ano? Ipino ka na. Wala si ite paman. Gani. Yung pala ka magbisi ng dali ko sa iyo. Sige na, ako may mag-drive sa motor karon. Hoy! Okay ra? Ha? Ay na sa pag-inom ka mag-diesel. Ha? Ay na pag-inom ka mag-diesel na ta. Okay ra ikaw gay mag-drive. Uho mo rin ang ginawa na na. Sila yung painuman. Uho yung ginawa. Uho ka. Sirwin na. Nagsara gay niya. Hoy, sakay ba ko nagkuan ha? Nakuan na, buto na. Pailari rin sulod. Ito sa dito. Ang tata dito ta. Agi ka nahagi siya dito kay may laki. Dari kay puro ra tabaji. Wala diha. Itong sumsuman. Wala ko nagapamanti. Kuliray ka. Gamay bilang. Unta. Nipis bilang. Dili ba ito man? Ha? Dili na magbaga yung bilang. Dili pa subang. Wa may ito. Lisan pagbabaga. Ano may ito. Hoy, itong pus ginaw niya kay ato ibuan. Magani. Nganong di ba ipus? Ipus ko ni nato kay mo may kuan. Sos, bisan pag isa pa karton. Agay, bawatan niya wa. Hoy, kani ana di siya. Lupig ko dani ni JJ. Ilang tag kalabi. Asa kaliring ako? Ay, problema kay. Hoy, problema kay na si Bukyol dito ka kalungguringan. Isod sa nagmaligid siya, magsige na lang sa paligid. Magpaligid siya, ano, mag-ana siya. Kadagan.
ba sa grasyahan? Dili, ingon maredas magkol. Ano ba yun? Kalami pa. Hoy, tunga pa sa lungling at nahuratan. Bunya rin nagdoon na kalungling. Unsa na ka mga bapa na ni. Uy, dili, ang kawala lang ni kay. Kawala, mami. Una-una nga. Sakay rami ko ni mo. Yati ka yun. Dahil ikaw mag-drive. Nalang mao ni mo. Hoy, mao man na ni mo kay waka nag-inom. Kung nag-inom ka pa, pag-drive niya di gumit ka na. Wagig ka. Unya siya, ang driver nakainom. Driver. Oh. Di ang driver, wala ka, nakainom na ikaw. Muna niya. Pisleton kung maglagay na siya. Hoy, baklay ka. Pamupo, baklay ka. Kuya, sa rin si Maring di Aida. Traidor. Ha? Hoy, ako pwede. Tama kayo din makamata rin. Hoy. Hinuli-nolo ni. Sila lang mag-drive sa motor ni Iba, si Iba mag-drive sa akong motor. Ayaw, ay ninyo tabangi. Ay ninyo tabangi. Sala nila, kanina uminom sila. Tapos na, diyan na pa kayo. Diyan na po simple, guys. Di, awa mo, bakon, tamo dito ha. Sige, sakot ko pauli ko kasi apoy ko, gaya si JR. Wa naman mula, karon uli dito, guys, guys. Makaingon si JR ba nga si Anin, rakong ni pauli. Sa tayo tabungan, hindi naman siya tig-inom. Na, siguro ba yun, pila ba sa nakakuan? Na ganina, ingon si Hilin, Manang Joy, pagkuha ni Bibi sa 500. Kuba ni mga bata, Manang Joy, aron pag makakuan. Ako, yan to. Yan, nagi ko nga, pag-prepare mo kay gato, tas sa kaswagan, pag-uli na ko, alas 4 kapinti. Abot sa, baklay, pumi, gadagan-dagan. Kapag pag-ato ni birthday, na meron din eh. Kita niya din. Say, JR. Ito kung ito nag-undang. Ay, lagyan na. Huwag siya nag-inom ba ito dyan? Ay, ibon na. Nakagikuha na, man sa yung Itala sa ito. Ha? Ito ba? Hindi na ka nag-inom sa badista ka na. Hindi ko alam na sa mga diktik madungon ka na ihatag. Iglesia ka to, hindi na ka nag-inom. Imo. Hoy, Foy! Jim, ali. Ha? Bilin ka. Jim! Ali! Bilin ka mo rin higay. Okay ra? Ha? Ato na ta? La, ato na ta lang. Ay ba? Busy ba makata? Ha? Isaw kay wapoy anak. Mawawa pa anak. Virgin. Hoy, Loy. Kanay wala pa anak taraw to. Agaya. Hoy, tarawa. Virgin. Virgin. Kuot-uot pa ni. Pukot. Uot. Makayo. Tahu na mo ha? Okay ra mo? Ha? Punta na sila ba sa gutom. Ay, ito mo? Di ba ginom? Bali ato mo. Sulod ta. Ay, kinapanik. Hindi, nagkaon man naman kaon. Pag-uli na ka. Pauna na mo sila iba kay wala sila hinay kay ang ilang suga sa ilang motor. Kunya, gigayra na mo sila sa suga sa motor ni Mayamiya. Una nga di sad sila makapabulhot, di pud may makapabulhot og padagan. Kay kinahanglan man nila og suga. Kay ang ilang suga one man gikatarak. Ilang kasuga. Ubog. Oh, ang among suga kuan man ni siya kanang aul man ni. Kato lagi katarak to ilang kuan. Nya paingon pud mo imo vigil mga maninay. Ay last vigil karon sa pagumangkon ba ni mo may igagaw. Igagaw. Igagaw ni Mayamiya nga kinugos pod nako. Lami na kayang ko ano aping o. Pink-pink ng aping. Oh, naa sila ibalad to. Makainom ta, magbilin ta para makauli pa ta. Sa balay, ang bisa Uy, pagdali ba ya, ha? lagi. Maayong gabi. Adyang gabi ipan. Nakaabot na mi diri sa ilahan ni Lilin. Guys, kasi akong puson. Oh, sakit yang puson, gidugo siya. Nakaabot mi diri nga Safety first. Nalagbo mo? Nanagbo mi.
kaon sad mi dito sa Kaswagan. Nya kuan ta sa Red Horse. Kay wa man ka nag-inom dito sa kuan. Red Horse na lang ato orderon. Kay para mag-inom ka. Unsa? Bawal tanan. Bawal tanan. Kuan sa dadha mami. Ikaw inom ka. Subscriber. Sige. Ako mo ino. Oh. Anong dili? Oh, ikaw kay lupig ikay ba? Oh, inani ba? Oh, di ba? O yag inom ko pero Mm. sa duha ra ka baso. Oh, ayo pag kay ngano dugay na to kung kuwang. Guys, manghinaot ko nga maka-subscribe pod mo sa iyahang YouTube channel, Priscilla Vlog. Prissy Vlog. Igagaw ni Maring Inday, igagaw pod sad ni Jongjong nga bana ni Angging. Igagaw pod sad ni Rere. Ug manghinaot ko nga inyong ma-subscribe. Amri si Otiklin. Nagbigil di kag bigil? Nakabigil na ka. Ikaw, di ka bigil? Dili kuno maayo ang bigil basta ayhan mo ana patay basta agreglahon. Amo ba? Apil sa di ka girigla? Wala man. Bitaw guys, di ana mi diri og daghan kayong salamat sa inyong tanan. Unsa man? Agkuan ka Red Horse? Pila man to ako suklilin? To 30 man to. Out to 70 man to. Oh. Biskwit isa. To 20. Pila ang kuan Red Horse? Aginom ka day? Yes. Surya sa diha kay ay papasalamat ha. May gabis yung tanan guys. Ayran mo yung kalinti. Ang hinaam ka, ang hinaam ka panalangin sa inyo guys. Hindi mo niyo pasagdan ninyo. Ay sa ito niyo pasagdan sa Ginoo. Ug daghang salamat sa inyong pagdanaw sa amo guys. Bisag inaani na among vlog basta amo mo ni kahirapan. Sa YouTube ni dahil nangyapon mi guys, ilang mo pagsawa sa amo, pagsawa sa inyo. Uy, ayaw sa mong sabay diya kay nag-istorya ning kuan ninyo, reporter. Ha? Ayaw mo sabay. Oh, sige. Mana guys, I love you sa tayo. Kasi humana naka. Ali din lang. Uy, agpasalamat kita sa ila kay ali. Makainom ay pagkuan na nakainom kay Tanggal man ni atay ako. ay pagkuan na ako biya na. Ali din ni. Sige. Oh. Adrian lang. Sige na. Storya. Daghang salamat sa inyong mga support sa amo guys. O ginawa lang nga mag-boom pag ang among kuan. Boom. Guys, Bumba. Magdaghan ba kayo? Bum. abangan niyo among kuan guys. Daghan pa kayo mga subscribe ug mga viewers ug mga kuan. Ug sa ba diya Mga basher. mga baser. Dili naman ginawa lang baser perminti lang gina. Very good. Para mga buang ta basta baser gyapon na. Sige, Para abangin niyo po guys ang among traveling guys. Traveling. Rapit traveling. Abangan pagkali no. So, karon magtagay ko ng maskin. Layas na sila. Bitaw guys, thank you so much. Dapat siguro ko kikira ni kaon ako ko yung tukuan. bayot kay baser ka mamay ba? Pulutan ha? Ato naman nuloy kay na baser ko bisilay. So, dili rami taman guys. Og daghan salamat sa inyong tanan. Kami ay magpaalam na. Madam Prissy. Hello. Bye!